Lapu-Lapu City Police ipaubos sa full alert status sugod karong Huwebes subay sa umaabot nga kalihukan sa ika 503rd celebration sa Kadaugan Sa Mactan. Ilabi na nga 90% ang tsansa nga mutambong si Presidente Bongbong Marcos Jr. Matod ni Police Lieutenant Colonel Presidente, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga nakahanay na ang security framework nga ilang ipatuman ug makig-alayon usab sila sa Presidential Security Group. Sa pagkakaroon, duha pa lang ka mga kalihukan ang klaro nga tambungan sa Presidente. Una, ang reenactment sa Lapu-Lapu ipahigayon sa Mactan Shrine karong Sabado sa buntag, Abril 27, ug ang capsule laying ceremonies sa Pabarugon nga Convention Center human sa reenactment sa Lapu-Lapu. Gitataw sa Lapu-Lapu City Police nga bisan pa man kung wala sila nadawat kahulga sa seguridad apan di sila makumpiyansa o padayon ang ilang intel monitoring.